Pagtuo nga giangkla sa Ginoo. Ang pagtuo usa ka butang nga labing halangdon. Halangdon sa kinabuhi sa tawo. Tungod sa pagtuo, ang usa ka tawo makabarog bisan pa sa kalisod. Makapadayon taliwala sa kakapoy ug makalaom bisan walay kasiguruhan ang kaugmaon. Apan dili tanan nga pagtuo adunay susama nga kahulugan. Adunay pagtuo nga gibase lamang sa kaugalingon, sa ubang tawo o sa kalibutan. Ug aduna usab pagtuo nga giangkla mismo ngadto sa Ginoo nga tag-iya ug nagbuhat sa tanan. Niining panultihon, atong hisgutan kung unsa bagayod ang tinuod nga pagtuo, kung unsa ang mga adbentahe ug disadbentahe sa pagtuo nga wala nakasentro diretso sa Ginoo. Una, ang pagtuo mao ang pagsalig sa usa ka butang, tawo o ideya bisan pa wala makita ang resulta niini. Matud pa sa balaang kasulatan, ang Dios miingon, bulahan ang nagtuo bisan wala makakita kanako. Kini mao ang paglaom nga adunay mahitabo ug ang pagdawat nga adunay mas dako nga gahom o katuyuan nga naglihok sa atong kinabuhi. Aduna may higayon nga ang tawo nagtuo o nagsalig sa iyang kaugalingon, pamilya, trabaho ug sa mga plano alang sa kaugmaon. Kini nga pagtuo mao'y naghatag og kusog ug kadasig sa pipila aron magpadayon sa pagkinabuhi. Ikaduha, ang tinuod nga pagtuo dili lamang pagsalig sa kaugalingon o sa kahimtang, kundili usa ka lawom nga pagsalig mismo sa Ginoo. Ang pagtuo nga giangkla sa Ginoo nagpasabot nga bisan unsa pa ang mahitabo, maayo man o dili, ang tawo nagpadayon sa pagsalig nga ang Ginoo adunay plano ug dili mobiya. Kini nga pagtuo dili matay og sa problema, kapakyasan o kasakit. Gumikan ang pundasyon niini mao ang Dios nga dili mausab. Mahanaw man ang kalibutan, mubiya man ang tanan, apan ang Dios magpabilin sa imong kiliran. Ang tinuod nga pagtuo makita dili lamang sa pulong, kundili sa buhat, pinaagi sa pag-ampo, sa pagsunod sa mga sugo sa Dios, ug sa pagpadayon sa pagbuhat ug maayo bisan lisod. Ang pagtuo sa kaugalingon makatabang sa pagtukod sa kumpiyansa ug kaisog. Ang pagtuo sa ubang tawo makapalig-on sa relasyon ug kooperasyon. Apan kini nga matang sa pagtuo adunay dakong limitasyon. Ang maong klase sa pagtuo dali ra mahugno. Gumikan ang tawo mapakyas, ang kahimtang mausab, ug ang kalibutan dili kanunay patas. Kung ang pagtuo nakasentro lamang sa kalibutanong butang, dali ra mawala ang paglaom. Kung maabot ang problema, mahimong musangpot kini sa kalibog, kahadlok, ug kawalay kalinaw sa huna-huna. Kung wala ang Ginoo sa sentro sa pagtuo, ang tawo walay lig-on nga pundasyon nga masandigan sa pinakalisod nga mga panahon. Gumikan ang pagtuo, ang nag-inusarang butang nga gikahimutan sa Dios. Sa kinatibuk-an, ang pagtuo sa kaimportante og dili malikayan nga bahin sa kinabuhi sa tawo. Tuuhan man nimo o dili, magpabiling tinuod ang Dios. Apan, mas labaw nga bililhon. Gumikan, mas labaw nga bililhon ang pagtuo nga giangkla sa Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo naghatag og kalig-on, kalinaw ug paglaom, bisan pa sa tanang pagsulay,
Samtang ang pagtuo nga wala nakasentro sa Ginoo, kini limitado og dali ra mapukan. Busa kung atong ipahimutang ang atong pagtuo diha sa Ginoo, makasiguro kita nga bisan unsa pa ang mahitabo, aduna kitay lig-on nga pundasyon nga dili matay-og. Ang pagtuo nga giangkla sa Ginoo mao ang tinubdan sa tinuod nga kusog ug tinuod nga paglaom. Nanukad gikan sa Bombo News and Information Center. Kini si Bombo Jacqueline Brones and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines!